Ayong buntag mga igsuon. Karon nga kabuntagon adunay dako nga pahinumdom kanato sa pulong sa Ginoo. Ilabi na gyud sa mga sumusunod ni Ginoong Hesukristo. Sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 32 hangtod sa 33 nagkanayon. Ang muila og moangkon kanako atubangan sa mga tao, angkunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Verse 33. Apan ang dili mo angkon nga siya akoa, dili ko usab angkunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. So ang usa ka tawo nga moangkon kang Jesus as Lord sa iyang kinabuhi ngadto sa kamatayon, kun mahimo mao kana ang angkunon usab ni Jesus atubangan sa iyang amahan nga iyaha. So, dinhi mahinungdanon kaayo ang pagbarog sa kamatuoran or pag-angkon or pagsunod kang Jesus as Lord sa ato ang kinabuhi samtang gasunod ta kay nga naman moabot ang panahon nga ideklarata ni Jesus nga mga iyaha unsa diha nga ato siyang barugan, ato siyang angkonon bisan pa man hangtod sa atong kamatayon. Mao ni ang pahinumdom karon nga kabuntagon para sa atoa ilabi na gyud sa mga tao nga nagsunod kay Ginoong Hesukristo. Maayong buntag sa tanan.